Sa atubangan sa salamin, pirmi kang magtanaw. Mangutana sa kaugalingon kung unsa bagyod ang tinuod. Kayang kalibutan usahay dali ra manghusga. Apan ang tinuod nga bili dili makita sa naungra. Kaya dunay kahayag nga nagbuyo sa sulod. Mas hayag pa kaysa bisan unsang bulawan. Dili lang sa naong ang katahom sa tawo. Nasa kasing-kasing nga matinud anon ug buotan. Sa matag mga walay pagpaabot ug balos. Dito makita ang tinuod nga kahayag sa kalag. Salamin sa may imong makita. Ang dagway ba o ang kasing-kasing nga matahong kaayo. Kayang tinuod nga katahong dili malubas sa panahon. Nagpabilin hangtod sa hangtod sa matag henerasyon. Adunay mga samad nga gitago sa pahiyom. Magakasakit nga wala nilang masabti ug masudlan. Apan bisan pa sa tanan nagpadayon gihapon. Mao ka na ang katahong nga dili mapalit sa kwarta. Really kinahanglan nga perpekto ka aron mahimong bililhon ug higugmaon. Dili lang sa naong ang katahom sa tawo. Nasa kasing-kasing nga matinud anon ug butan. Sa matag mga walay pagpaabot ug balos. Dito makita ang tinuod nga kahayag sa kalag. Salamin unsa may imong makita. Ang dagway ba o ang kasing-kasing nga matahong kaayo. Kayang tinuod nga katahong dili malumas sa panahon. Nagpabilin hangtod sa hangtod sa matag henerasyon. Kung usahay mobati ka nga dili kaigo. Hinumdumi nga adunay kahayag sa imong kasing-kasing. Ayaw tuguti nga ang mga pulong sa uban. Mopalong sa imong kaugalingong kahayag. Dili lang sa naong ang katahom sa tawo. Naa sa gugma respeto ug pagkamaluluyon.